Una na. Okay. Live now? Live. Ito na ibutan dre. Brad. Dungo. Okay na. Kita di. Okay na. Paano karon? Mayon ko sa tanan o si pamarong karon. Sumala sa among gisabutan is the divine person experience death, literal death. Wala pwede ito makana. The divine person experience literal death. Sumala sa Biblia o referensya. Start na sa ato ning namon ng kaning term of the divine person experience literal death. Ito na namon no. Kanang digest. Now, first, in the creed, credo, we profess that He became incarnate, was made man, o He suffered and was buried. Now, ang atong creed, gamit ang pronouns, He. Now, if atong ibutan dira nga ang human nature ang namatay, dili na pwede gamitan og He, human nature. Dili, it, but human. So, it refers to the person. So, kung na dira nga, He suffered, siya namatay, matag siya, so dili man unsa ang namatay. Siya man. So persona ang namatay na. So he suffered and was buried. Now, kung saan yung divine person? So mabarang tanong sa divine person. So according to the Baltimore Catechism, Lesson 7, Incarnation and Redemption, ang question sa 66 is, si Kristo ba kay more than one person? Ang tubag sa Baltimore kay usara yung persona. But ang tawag sa persona is divine person. Now, sa atong Catechism, gusto i-direct sa paragraph 181, nga si Kristo nag-possess wa kina iya, one divine and the other human, not confused but united in the one person of God. Now, direpot sa Council of Ephesus, isulti dire nga not be divided between two persons or hypostases. Mato sa Council of Ephesus, i-declare din ang Ephesus nga it is the divine Logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Now, sa same Japan Council, isulti dire nga the Holy Virgin is the Mother of God, the Theotokos. Okay, according sa Chalcedon, declared that the two natures of Christ are joined in one person and one hypostasis. What it means na ang gianak ni Maria Jogono, dili kiniya, dili ang person yun. Now, minsan yung person, ang kaning naay dubak kiniya nga Diyos o human nature. Now, it does not say na si Mary, siya hinungdan o siya source of divinity. Ang siya hinungdan sa humanity. But ang anak mo niya, ayaw ipagawas ni Diwan kinaiya. Persona man. So man, matawag siya Mother of God according sa Council of Chalcedon. Now, in the Athanasian Creed, isulti dire nga, one altogether not by confusion of substance, but by unity of person. So, God and man is one Christ. Isulti dire nga, ang Diyos, kung kaning tao, mora ni usa ka Kristo. So, dili sa pwede nga duha ka tao na usa kay ang tao ay ang kaning persona kay God, kaning persona kay man. Dili according sa kuan, dili sa Athanasian Creed, so na ang God and man is one Christ. So nagpasabot nila kung sa yung person, hypostasis, dili hypostasis. Now, in the Catechism paragraph 466, i-declare pag yun ni Saint Cyril of Alexandria in the Third Ecumenical Council at Ephesus in 431 that the Word uniting to himself in his person, the flesh animated by a rational soul became man. So what of
grabe kayo ako ni Saint Cyril of Alexandria, mao ni ang tubag ni Saint Cyril against Nestorius. Si Nestorius man yan, Nestorius na lahi ang man Christ, lahi po ng divine person. But i-declare si Cyril of Alexandria, di kontrahan niya, na dili, that the word united in the person, the flesh, and united by a rational soul. Now, ano sa experience? Ano sa mga experience? Now, si Kristo kay true man, tinuod niya siya nga tao. So, matawag nila nga si Kristo, naka-experience siya, kay tao lang siya. Di ba? Man naka nga-experience, it is only in relation to man. Di na pwede sa Ginoo in his divine nature. But since Christ has assumed sa human nature, take it to himself, hihimo niya as being the siya ang person, siya ang nikuha sa human nature, it follows na maka-experience si Kristo. Kaya naman siya tawanon nga kinaiyak, which is in relation to man. So naman siya senses, so na siya experience. So, di ba, according sa Catechism of the Council of Trent, sa dira sa section sa suffered, he felt, so meaning, he felt the bitterness of his passion. Naka-felt siya, di ba, naka-feel siya o kabati sa iyang passion. Experience na dili, nakakano ka na-experience. Ano man, because one person, Jesus Christ, will preserve the properties of both natures, human and divine. So in other words, ang experience ni Kristo, naka-experience siya kay naa siya human nature. Preserve siya kay everything, namin niya ang properties sa human and divine. So, valid ang word niya experience sa divine person, kinaaman siya pagkatao. Now, gusto tayo nga, moreover, as Christ was true and perfect man. Sakto kayo. So, ari nito sa death, namatay ba ng Ginoo? According to Pope Benedict XVI, in his book, I Believe in One God, page 187, that God dies and in this way brings us to life. Diba? Ito itong gigamit niya sa, according sa Roman Catechism of Trent, Pope St. Pius V, Article 4, number 10, Jesus Christ, God and man, is the one who is suffering. The Creator suffers. So, mana, dili pa gisulti ni Father Joseph White, o sa ka recto sa Roma, in his book, The Incarnate Lord, page 347, gisulti dili nga, the incarnate word, therefore, truly lives, suffers, and dies in his human nature. Yung sa katinuod yun nga, kaning incarnate word, or kaning divine person, tinuod yun nga, nabuhi siya, nag-antos pa siya, namatay pa din siya in his human nature. Even bisan, iyang pagka-eternal, impossible, nag-remain niya. So, muna, kaya mo gisulti ni Father Joseph White, kay duha may operation ni Kristo, man and divine, kay patikin yun ba ya? So, tanang operation sa tuwa ka nature, padong na sa person. So, in his human nature, he is possible and mortal. In his divine nature, he is impossible and immortal. So, both siya, dili siya either or. So, kung siya, namatay ang Ginoo, wala. Namatay, wala. Sa namatay siya siyang pagkatao, siyang pagka-Diyos, wala siya namatay. Di ba? So, asa mo basa sa Biblia nga si Kristo ang Ginoo, ang divine person, namatay. According sa Luke chapter 9 verse 22, the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes and be killed. Ipatay daw ang Son of Man. Remember nga ang word nga Son of Man according sa mga theologians is a divine figure. Padong na ni sa prophecy ni Daniel na kanang Son of Man is a divine figure. Bali na kuno na matos mga theologians, bali na ang Son of God man yung mga tao. Ang Son of Man mo kung Ginoo. Bali ang ilang kuan. So, Father Dominic Lig, usa ka OP sa iyang interview, how does the Father send the Son into the world to become man? Isulti diran, isulti siya nga, we do not profess. Ang isulti ni Father Dominic, we do not profess that the man Jesus suffered, but not the Son of God. No, the Son of God as man suffered for us. It is the heart of the Christian faith. So, what to ni Father Dominic Lig, usa ka order of preacher or Dominican, na siya diri nga, di ta pwede musulti na ang kaning tao nga Kristo ang nagantos, dili ang anak sa Dios. Dili ang kaning anak sa Dios, di siya pagkatao nagantos siya. Father Dominic Lig, OP. Now, according sa ano sa literal? Sa meaning sa literal. So, according sa Merriam-Webster, gusto diri nga emphasize the truth and accuracy of a statement. Kung sa na ang word nga literal means nga tinuod jud nga tinuod jud namatay. Na pamutan na namatay ba yang pagka-Dios? Wala siya namatay sa iyang pagka-Dios. Sa iyang pagkatao namatay siya. Kasi di definition sa death. Definition
is separation of body and soul. Siyang pagkatao, naka-experience siya separation of body and soul. Pero siyang pagka-Diyos, wala. Yun. Diba? Remain siya eternal, impossible with the Father and the Holy Spirit. Diba? Now, may mga ambiguous questions na yun, panglabay niya na po. So, nga siya nga, ang Diyos eternal man, pwede day mamatay. So, ato ka na nga, Christ has two nature, duha yung kinaya. Which means, duha yung operation. Diba? So, as provided above, ako nag-explain nga na. Diba? Now, nadiri nga, 1 Peter chapter 3 verse 18, ang lawas ra ang namatay. So muna ayan gihatag na ko sa samon chat niya siya ang lawas ra ang namatay. So ang gusto diri nga, to say nga lawas ra is misleading point since the author uses the word phrase lawas ra, it contradicts the definition of death as provided in the Catechism paragraph 997. Kung lawas ra ang namatay, unsa may i-separate? So dapat tao gyud ang mamatay. Dili lawas ra. So ang bot pasabot ani in context sa 1 Peter 3 18, yung word na nga lawas means okay, siyang pagkatao namatay siya. Ang human being, kasi ang human, separate niyang body and soul in his imagination. So, nagabay ko ako ikaw diri but tungod sa gamay sa time, ari na lang ko buto. Ari bubawi na lang ko sa niya. Seven ba? Ten cruise namin. Oh. Unang bota na. Salamat kay Mr. Moderator, Brad Marco Mangyao, si Brad Audi, sa CDL, yung mga kauban nila sa Lasaw, Palapo City, May 20, May 30, 2022. Matod ba si mong proposisyon nga, the divine person experience it literally? Kining imong proposisyon, imo raning personal opinion o sulat sa kumaturan o sa Biblia o mga nagpulito sa Quran? So, i-provide na naman na sa mga references mo ito na ipaglabay. Wala mo kung ihataw, opinion na po. References ito ipaglabay according to Father Dominic. Inanagin sa Father Dominic, it is the Son of God ang nag-antos matayon. Isulti ito din pagkit sa katong kaysa itong catechism is ni Pope Pius V na Jesus Christ, God and man, is the one who is suffering. Kaning persona nga tao o Diyos mo ginakantos. The Creator suffers, not in a sense na siya pagka-Diyos nanantos siya, but in a sense na naaman siya tawanan kinaiya. Na siya capability nga nanantos siya tawanan kinaiya. Mr. Moderator, kung mutana, simple kayo, pili na kung sa opinion na guni mo ni o sulat ko sa kumaturan. Meaning sa kumaturan, dugma o Biblia. Sulat na o wala. Sama sa akong gisulti na akong sama sa gisulti ganiha sa akong tubag, ang akong gipangalabay dire di opinion, reference ko siya. So, mga different kinds of reference ka pangalabay. Wala ko nagkatakatog rationality, namatay bang Ginoo. Wala. Reference na pangatag, wala mo kanihatag yung rational. Kanang references ni mong gi-sitara, kadungog mo. Nawa ka mo, nakadungog sa mong referensya. Kung sa mga referensya, dugma na o gulong sa Diyos, Biblia. O kanang box na yung reference box sa mga sitar ba yung gikutlo. Kanang tutlor ba kanang Pinibintal sa dugma o kining Biblia. Word of God, kumaturan na. First of all, ang imong question is the fallacy of false dichotomy. Okay, you are gipapili ko nimo usa ka choices nga di siya kanang there is more than one choices. Akong gihatag diri is mga mahatag siya as ecclesial siya nga libro. Gikan man sa mga pope. Gikan ko sa catechism, gihatag og CCC, Baltimore Catechism. So it is based on the dogma. Okay? Matong catechism ang simbahan. So, panahon sa physics sa amin, doon at komentary. Ang pagkata na, simple o klaro kayo. Base sa imong opinion, ingon sa dili opinion. Karon, ingon mga references sa mga puting mo sa mga pare ubang mga theologian. Naabanis ubang libro sa simbahan, ang standard ng libro, sama sa Catechism of the Catholic Church, kunibintas, kunitugma, plus ulong sa Diyos. Na owa. Sama sa nakagin ka to day. Isulti na catechism, isulti na FCD, isulti na Baltimore Catechism, isulti na Council of Ephesus, ay kaya nagyan mo ito dugma. Ano sa Council of Ephesus? Kanya na it is the divine logos who suffered in the flesh. Divine logos to kuno. Nag-anto siya pagkatao. So in other words, ang divine logos ang naka-experience of suffering siya pagkatao. Karon, pagkata na ako nimo.
Kanang divine logos sa diskutan sa fundamental sugat. Mao ba na ang divine person? Yes, of course. Ano ang divine person? Asa mabasa sa dugma nga divine logos mo ang divine person. Dili Kapag na sa sa mo rito. Ubag. So, dili na sa angay nimo kanti we are referring to the one person, to one ontologically person. Imong confuse ang between semantic and ontological status. If mo ko, asa mabasa na nakikdebate si roaming debater ni Odin. Pero ang gisulti dira kay si EY dili nagdebate. I am referring to the Mr. person. Monitor, Gapon. Brad, Ode, do not divert with another. Wala ko Wa i-divert, pangutana bro. na. Ang pangutana simple, klaro kayo. Makahatag mga bang ebidensya sa dugma nga kining divine logos ng divine person. Actually, wala gisulti dira. Wala. Sunod Kuto po ba? na. Kuto ba ka sa ko? Sige. But di na to siya deny na ang kanang divine person, divine logos, nag-refer na sa ka-person. It's like, i-describe lang siya lahi. Kasi ba ganun, iway di room debater, lahi din yung persona, no? Sara na ka-persona. Kini debate mo ni Wali. Karon, arita sa tema kay debate mo ni. Ang divine person experience din nato ba nimo dili opinion. Sa naagid sa mga libro. Karon pangutana, asa mabasa sa libro sa simbahan na divine person experience din literal. Literal po literal. Kanang kaya mo magkatagi ko na. Sir, literal po literal. O kanang dili kaning divine person experience din literal. Literal po literal. Kay ingon ka mang dili opinion. Sa to pa dili gyud tinuod gyud kumaturan gyud base sa libro sa simbahan. So, ang kanang literal po literal, ako may naging composition. Oh. Hindi na mabasa din, wala gisuwat. Pero, Kining profesyon nga ni. wala gisuwat. Okay. But implied siya, nga mo na gibarugan sa simbahan. Basig kalimot ka brad nga, lain ka meaning, explicit o Kanya na implicit iputanan. term. Karong imo namang gianggon nga wala gyud ay mabasa ang imong tema. Sa to pa kay wa may mabasa sa libro simbahan imong tema, the divine person experience that literal. Klaro na opinion na nimo ha. Dili gyud ba sa mga tao Kay mag-opinion? mo ha kuya ko may ebidensya. Ay, sabran. Dili portingon nga wala gisulti literal for literal, dili na tinuod. Naghimo ra ginawang kan ba? Naghimo kag ibang statement dira nga nahaong sa unsay gituwan sa simbahan. Mo pasabot. Kung nakita ang verbati man nga naa gyud gisuwat literal for literal, wala gisuwat nila. Di ba? Ba't di na pasabot nga kanang o di na pasabot nga gidinay sa simbahan nga ang person na experience kamatayon. Sato pa day kining imong ipabarog. Diwa gyud masulat sa libro simbahan matud pa nimo. Karon din ka ni kuha ini day. Ani sa pulong sa Dios kay Biblia matud pa sa Katekismo of the Catholic Church number 86. Yet the magisterium is not superior to the word of God, but is servant. Makikita. Sulgon pa, pangutana. Sige. Nasa pulong sa Dios ning pasabot na imong imawa. Ada pasabot ng gituwa ang ay ang Kay ningon ka bang- Sige. Sa akong question. Eh, di ko gina mo tubag, di mo akong ginasabtan. Tana. Kasi pasabotin mo na gikuha ang statement or gikuha sa ang akong belief ng divine person na experience kamatayon. Ang punto nga, ningon ka man nga, why ebidensya verbatim sa kulito ang imong ipabarog. Oh. Karon ang kining divine person experience din. Pero ari ko sa Biblia, kay labaw pa ng ministeryo. Naabay masabot sa Biblia nga imong Ay, mahatag ang divine person experience din. Masabot. Literal yun. Oh, pulong sa Dios, makinabaw mo ng ministeryo. Sige. Pag Na, dili gisulti kanina. Biblia, Oh, dili ni. Ano dayo? Even the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and be killed. Ang Son of Man, mato sa mga theologians, it's been generalized na siya or gi-approve na or gituuhan na tanan sa mga theologians. Ang word nga Son of Man is a divine figure, allusion na siya padong sa prophecy ni Daniel. In other words, nigamit na og divine figure si Kristo to emphasize na ang kaning divine figure magpakamatay. Asa mo mabasa ko? Klaro. kanang Lucas 9:22 imong gigamit. Nasulat ba diyang divine person nga the Son of God? The Son of Man? Okay. Nasulat ba? Ang sanupan? Oh, Masuwat. dati, ang Son of Man mo ng divine person experience mo? Oh. Ha? Nasulat ka ba? Ang divine Uy, murang wala una-una. gisuwat. Wala gisuwat. Nga naman. Interpretation na nimo. Wala gisuwat. Di mo rin interpretation. Dili sad. Dili, di. Saan isa pa wa. Sige, Sige, iba sa pwede. Ang pangutana, imo ra ng interpretation sa Luke chapter 9 verse 22. Nga the Son of God. Dili. Ipangutana mo sa Rito. Kwento ko ba dahil? Akong ipangutana Ano siya ba bago ka? sa Biblia na baka ebidensya bisag masabot lang ikay niangkon mga walay mabasa gini. A divine person experience it literal.
Ngatag ka sa Lucas 9:22. Imong gi-explicar. Ang pangutana, nabay nasulat niya sa Lucas 9:22 nga divine person. Kada masabot lang experience death yun o imo ra ng personal nga explanation. Ang divine person, masabot lang nato ang divine person experience of death. Dire gisulti na no? Nada. The Son of Man came not, ano to? Sa Luke 9. Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes and be killed. Kung lang killed, hindi na napatay. Mo lagi kana imong Lucas 9:22. Imo ra ng personal ginan. Naba kay footnote sa Lucas 9:22. Mo gi pasabot. Yeah, okay. Ang Biblia matod pa sa Nehemiah 8:8 explain the meaning of what is written in the text. So nay mutabang sa pagsabot karon. Naba kay footnote sa Lucas 9:22 nga unang second divine person experience death literal. Naka ba? Wala Pero rim sorry. wala ko makatag din mo ng reference. Wa kay hatag. Wala ko nako. Oh. But it would kabugo ko sa mga teologian na dili divine person yung pananaw. Nagtuon sila ani. Awag mo ng theologian. Ano gani? But in a sense ba nga implication na ang word na divine person, kaya divine person wala man na silang concept sa unang word na divine person. I-apply rin sa simbahan. Anong nata? Kasi malaka ba mabasa ba dira nga ni Trinity kanang hindi ba pa sa spirit? Moro ko na nga kuan. So nangita Next question bro. Pero pagkatana, sumasi mong ipabahaya gini akong ginistan rin. Kay ining Father Dominic, ano siya? Namatay ang iyang pagkatao. Munisipyo namatay ang pagkatao. Ano yung mong gisulti kanina? So we do not profess that the man Jesus suffered, but not the Son of God. No, the Son of God as man suffered for us. It is the heart of the Christian faith. Oh. Ato ba rin ni Bishop Muro sa Our Catholic Faith Manual of Religion Luther Rito? Ingon rin nga namatay ang pagka though only human nature died. Ama dire. Sakto nila. Sakto kaya. Sakto ba? In his human nature. Oh, Sakto kayo. sakto kayo. In his Gusto pa? Karon. In his subject. Oh. Karon. Sa Katekism mo na Catholic Church, diri sa 612 sa CCC, ang i-premise Mr. Brito nga, ingon diri nga, his human nature is destined for eternal life, but unlike ours, it is perfectly exempt from sin. The cause of death, above all, his human nature has been assumed the divine person of the author of life, the living one, by accepting in his human will what the Father's will done. He accepts his death. So ang iyang kining tanganon mo'y namatay. Kasi ang kita dira, he accept his death. Kinsa man his dira, klaro na person na. Ako matanda na ko ba? O yun ka, ang iyang pagkatao mo'y namatay. Oyon ko sa gisulti sa katekism. Kaya nga sa katekism, he accept his death. Kinsa man his dira. Ya karon sa kamatana. Person yun na. O no, karon nga ingon mga person. Namulong ka kanina kung suwat nga si Juan. Ingon ka kanina nga kining divine person remain eternal. Tinol ba itong sulti mo? Inuod kayo. Yeah, sa 525 sa Catechism of the Catholic Church, the little child, God eternal. Sato ba, eternal, Oh. muna constant present. Oh. So, dili mamatay yun, literal. Kay eternal ba siya? Mamatay dili. Tubag. Tubag. Mamatay dili. Sama sa gisulti tubag. Tubag na tubag. Tubag. Sama sa gisulti si Kristo duha iyang operation, human and divine. So, wala ko ni ingon dira in his divine nature. Dili siya eternal na affect niya ang eternity. But akong basag dira nga ang divine person experience death, separation body and soul sa iyang humanity. Now, if imo ko argument na nga eternity, wala mo ko ni-argue nga eternal ba ning human sa pagkatao ni Kristo. So, Ang pangutana, Audi, Mr. Burrito. Ang pangutana na ko, ang eternal, muna si divine person remain eternal. Karon, mamatay bang divine person literal? Ano may topic na to? namatay siya ang pagkatao. Ang pagka-eternal sa divine person, hindi na siya yung divine nature.
remains Sir Monitor, tima among gipirmahan. Ang tima wide human nature ano? Ang tima nga imong atong gikuan. Brad, ako giklaro ko, A brad. divine person experience not literal. Wala human nature re pangutana. Kining divine person nga gipirmahan natong duha gisabutan nato. Experience din. Oh, eternal ni dili. In his divine nature, eternal siya. Dira sa iyang divine nature, na-experience ang literal death. Asa mabasa inis divine nature eternal siya. Ha? Ito literal kanang tabi. Karang tigsulti diri. Oh, da divine nature ha. Divine person inis Ingat, Isa divine nature. divine person, inis divine nature eternal siya. Oh, sige. Mali mo gitabi. Sulti. Basahin ko na po. Sulti diri. Oh. Ito Diri, mo itra. according sa incarnate word, Father Joseph White, okay. The incarnate word, therefore, truly lives, suffers, and dies in his human nature, even while he remains eternal and impossible as God. So, ang pasabot, ayaw lagi putla si Kristo, usa ra ka operation, duka mo yung operation. Wala eh. So, uyon ka nga, ang date, panagbulag, lawas, o kalag. O yun kayo. Panagbulag, kalag, o lawas. Uyon. Bulag ang kalag ba, nga, Oh. igas, lawas. Uyon ka. Oh, bito na akong gibarugan. Oh, lagi. Ang pagkakas nga, nawa yung pagkakas. Unisgot ka o, kuhan, kining, namatay ang divine person. Sa ito ba, niapil yun, idungan yung kamatay ang divine person sa, kamatayon sa, panagbulag, lawas, o kalag, sa mga tao. Mat, siya magitog. Di ba, nagdungan yun. Si Dungan. Dungan, experience nito, di ba? Oh, divine person sa pagkatapag separation ba soul and body. Duman yun kay. But pa sa ano na lang. Ako klaroon diri. Nitabo sa sabi sa tinyo. Dili man lang nga nagsikit ra ang duha kay ang panagbula ang lawas kalaw sa divine person. Ang divine person magitong na ang kalaw. Kalaw lawas. Ang katong ni Ang divine person mo kalagog lawas. iya atong kalaw lawas. Wala siya ni Kuan. Kay Galgi, ningon ka nga ang kamatayon separation body and soul. Karon, kung namatay ang pagkatao, sumala na sa 1 Pedro 3:18, wala kay problema na. Sentado ka. Pagkatao, karon. Totoo po sa iyang pagkatao. Niya karon, ang tima nimo divine person experience statement, duha na namatay. Okay. Manong mga Matubag ni Sir Monitor. Anong mga Namatay ang pagkatao, niya karon ang tima divine person experience statement, duha ni patay nimo. Divine person og pagkatao. Baga. But first and foremost, the divine person took the human nature up to himself. The one ang usa ka subject ra ang person ra. Siya to ang naay lawas ug kalag. So it is a wrong question kung wala ka namatay ang divine person disente namatay pagid ang kuan. Namatay ang divine person ug namatay pagid ang kuan ang lawas ug kalag. Nakuan man siya man to ang naay lawas ug kalag. Siya ang na-experience ato. Karon, sa ka pa. Di ka mo yun sa ko nga duhay namatay. Karon, usarag yun. Ang divine person. Karon, balikon ako. Okay. Last question. Wrong question po. Okay, last question. Balikon ako ang tima nga imong gisintar. Napa kay mabasa sa libros Katoliko? Sa Katekismo of the Catholic Ay, mabasa, wala. Katekismo of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, Katekismo Council of Trent, Our Catholic Faith, Manual of Religion, plus Biblia, nga kining tima, divine person experience literal, nasulat ba? Hindi klaro dira, sulti na ko nimo ni Agi pa. Di ba ako lahi man yung oras, last man eh. Klaro nga, nasulat ba? Question nimo nito bago sa imong question. Oh. The same question. Kanang akong gihatag nga statement, ako ra naghimo ka statement. Pero wala na nagpasabot nga wala na ni Di ba? sangayon. Ba? Nasulat. Wala na Wala masulat ko dahil. Wala, saan mo na yung debatihan na ito na? Wala mo din. Kadua. Ay, man. Unsa man? Okay gani. Dili na siya. Wala ko na nagkwadra nga. Nabasa na sa fundamentals unsa man sila nga the divine person. Oh, walay mabasa lagi. Pero nga statement. Walay mabasa. Wala mabasa na. Oh. Pero ang reality nga gisulti dira, mo ni gibarugan sa simbahan. Wala man ko nakiglalis kung semantic man atong gilalisa. Atong gilalisa. Di, debate man lahi man ato ah. Status man. Di ba ang person na ang naka-experience to, original status na dili ang statement atong giawayan. Debate mo gud dilim na explanation. Away man ko namatay ba persona or wala. Oh, mo man atong debate. Isikas. Napay kwan? Isikas sila. Asa may tuhuan na to, Brad? Audi. Wala na day. Wala. Wala na. Wala na. Sige. Wala ba? Kasi naman Dili. Isa ako Wala pa barog, Brad. Divided. Ano? Wala pa barog. Time na, wala pa barog. Kwan ba? Kanan kuan.
Ate po kasi. Salamat kayo, Mr. Moderator Ban Imem, akong mangyaw, itong mga kauban rin sa Lasa. Ini din siya, friendly discussion eh. Para po ko buang ko, kini sana. Na si Gigi o si Audi, siya ko ka, kapikong baka mo. Why, no hard feelings lang. So, kaya ito, debate ni, niya, mugamit kita sa lagda, rules of debate, sa art, argumentation na debate, na ang gipresentar sa affirmative, mo magpili ito. Kay, itong sahon ang argumentation na debate kay Afrika, kay mo manipasihan yun. Matod ba diri mga kiksunan na necessity of knowing the issue. So, ang issue na to, ato ginanahon kung sana. The duty of the negative with respect to the issue, the affirmative, what wants to admit and wants to deny. Yeah, he may admit all the issues except one of the 5 affirmative. So, acceptar ang affirmative nga walay mabasa sa libro sa simbahan. Word for word, di ba? Kanang sa dugma, sa Biblia, Catechism of Council of Trent, Fundamentals of the Catholic Dogma, nga ang divine person, may lain si divine person gini, experience it literal. Matod pang aude atong suon sa safety, God died literal, wala na masulat brad. Sa to paday, no evidences is a false testimony. Sa to pa, usa ka na ka kung sa tigbakay paslasa, tumo-tumo ba? Pero kani, simi ko man mga professional matong amigo. So, ang yun, yan ang opinion. Kay, o may ebidensya. Unya, karon kay, wa man tayo makita diya sa libro sa simbahan. Unsa pa may lantugian, ningon bitaw ko unsa pa yung lantugian na nga wa man nagka-proba atong pinanggang ison. Pero for the educational purpose ato ning ano nang iyang ipangsuwa iyang isitar nga kanang 144 sa dugma na iyang ipahayag nga the divine logos who suffered in the flesh. Ito basahon ang fundamentals of the Catholic dogma. It is a divine logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Ano niya? Ngunit nga, ipangutanan ako siya, kanang divine logos, ay nabawon mo ko iningod kay, nabawon cycle ko siya, hindi sa katubagyo. Mobring sikan divine person. So, niangkon gisi, audio si dakong pagkubos, wa ko'y mabasa, brad, nga divine logos, munang sikan divine person. Iyam nang iangkon. Record man na sa live mga kiksunan rin mga tubiya. Sa to ba, na palpak na niya. Nya, karon ang ipasabot ining 144 sa dugma nga who suffered in the flesh, human body ba? Pagkatao ni Kristo kay matod ba diri sa Catholic dugma yun po nabintar layan ning dugma kung ikuan tawag niyo the sources of dogma. Atong basahon ang the sources of dogma nga ningon diri nga is divinity for our sins and condemned to death and to the cross, he accepted through death of the body. So na-coincide yun ang sources of dogma o fundamentals of the dogma nga iyang pagkatao. Pero noon yun matong binanggang iso, kung saan na uyon mo sa siya nga pagkatao na Kristo namatay ng 1 Pedro 3:18. Muna ang maong debate, dinero ko sa iyang ipahayag nga proposisyon, ianggo na siya, walay mabasa. Kung sa may tumbahon ko nga, ianggo naman siya. Tumba na madaan. Karon, aring lang sa Bishoporo, o yun sa siya, nga saktong ipahayag ng Bishoporo. Doon is human nature side. Ang, kuhan lang, kining, ang separation, soul and body and soul, unang meaning sa death niya. Una, panagbulok niya. Ako sa pangutana, kining, kaya namatay man ang pagkatao, ano ningon mo kang divine person, experience death. Duwa na namatay. Kasi iyang gi-qualify, gi-speaker, iyang personal na kaalam po, base sa dokumento. Unya,
ako siyang ipangutana nga sa ato pa dungan ning ikamatay. Kanang experience date experience pa rin so patay kay usawa ra man ka persona sa Kristo. O man na nya what you man na divine. Sa ato pa ang pangutana iya man siya nang anggon nga wala na mabasa. Kasi ang tubag way ebidensya na brother Wade. Ako lang gi tampo gi-speaker ang quoting sa mga pare, mga scholar uban pa. Oh, sa ato pa day ipo nang kamping ka way kita basa nga gidugma gi sa simbahan. Kuan. Mana nga atong kutloon mga kiigsunan nga wa gisa kapabarog ni Lantugia kay iya nang giangkon nga way ebidensya. Mato pa sa suknaan sa newspaper sa RTC of Cebu. Kanang sinuwat ni Bradshaw Fernandez. Nga ningon siya nga atong kutlo kay tanang parokya ani makadawat man ning lungsuranon yo. Ang God died literal, mamaoro man even person experience it literal supak sa dugo. Sok Fernandez ang wa mo badlong ang mga obispo ini mga kaparian. Na man ni so ako man ni kopya iyang ko iyang ni pangatag. Ako nga God died literal supak sa dugma. Wa mo badlong mga obispo. Nga si Archbishop Palma Bishop Labaho wa mo badlong. Una ang dugma sa simbahang Katoliko dili angay supakon sa mga Katoliko. Katoliko gani si audit. Ang supak sa dugma sa page 5 sa dugma ipabaptize persons the liberty denies of doubt dugma proper receipt he is guilty of sin of heresy and automatically subject for excommunication. Di ko mingon nga dili siya Katoliko. Kuan lang Katoliko gyapon pero nanulok gaday dira. Nya supak man sa dugma. Kung supak sa dugma matupan ni Bishop Puro sa Catholic Faith Manual of Religion. Usa ka membro sa Katoliko nga nakapatay, anapaw, ni Arson, angawat, Arcel member sa the Roman Catholic Church. Like, membro kayo po si Mabro, mga pisala man ang ibang sa. Pero imong i-deny ang doktrina sa Simbahang Katoliko Romano, nihunong kapag ng Katoliko. Bishop Puro, obispo. Nya, karon, mga kaigsunan. O niya, ang kuan, Lucas 9:22. Ako sa ipangutana nga, Diyos ba nako gibalik ako kay inig yung Landugi, sama ram ni ka kuan ba kanang gubat bitaw? Lahi maniswali, Bible study ang debate. Lakong kalainan. O bitaw, tima por tima, suma sa argumentasyon na nibit na unsay proposisyon. Unsay kitabi nimo anak ko pangutana? Balik di ako pangutana, mingo ka, wa na balik kay imo man kitabi. Karon, ang Lucas 9:22 sa atong tanaw kung naabot yung divine person experience din. Pero, iya man giangkon sad nga mas implicit lang masabot. Pero ato lang masahon ang Duway Rims Bible kay kani standard ning Biblia sa Roman na Katoliko. Karaan gud 15 dito kani. Ato ba dire mga kigsunan Lucas 9:22. The Son of Man must suffer many things and rejected by the ancients and chief priests and scribe and be killed and the third day rise again. Muna niya. Rise again. Sa ito pa, ang tubag na ito ini, wa may mabasab sa footnote ng pagkatana, ni angkon mo siya na, why footnote ba di ko, wa ko explanation na na. Sa ito pa dahil, igamit ang teksto nga, wa kay background sa unsay explanation sa bersikulo. Pero akong kanto explain ini, kanang author of life, buhat 3:15, na ba'y author of life, matod pa ni Father, itong taga-pagkakita pa rin ako? Joshua Kadurna, abogi author of life pamatay, matubag pare. Sa ito pa, ang pasabot ana author of life sa Greek Bible, the New Testament was written in Greek, na itawag ka na o ining mortal death. Sa ito pa, mortal death, immortal, ang ginawa mga immortal man na, sa mortal, pagkatao ni Kristo. Kaya kanang pagkatao ni Kristo, ang ano mo Kristo gani, suma sa Catechism of the Catholic Church number 464, 481, 480, Panginoon Kristo ni mo, through God and to Roman. Muna, niya sa Biblia, Roman 5, kaliwat siya sa mga patriarka ng tao, ang Diyos nga labaw sa tanan. Kulusa sa 9, ang tibuka pagka Diyos, naa sa pagkatao ni Kristo. John 1:14, pagkakana bersikulo. Niya, so, muna nga, ang kanang author of life nga pasabot niya ang yaman
ang namatay na ang iyang human body. So, 1 Dos, 19:21. Isa sa mga last nga bersikulo ng gamiton, nga mga Hudiyo mingon, ang templo gitukod sa Coruscant ka tuig. Gubon lang sa tulok adlaw magabangunon pag-usap. Ang ipasabot ito ay ang lawas. Niya kung namatay pang Diyos, kasi banaw sa lawas kung namatay. So pagkatao ni Kristo, mo'y namataw niya ng banaw sa daging lawas. Time na. Relax, relax. Naman. Basta. Music sa amin, Brad. Kali. Ya. Okay, simple. Unang pangutana. Ang pangutana. Ika na naka-dimension rin sa Bible verse na nakadring. Gusto ko dring, he accepted to death. He accepted. So, English yun na verse. Gisim, no? Isip to. 6:1 mo. He accepted to death. Ano to? Ang verbatim sa politra sa ano to? He accepted. Yan sa pangutana yun. Accepted. So, kanang he, nag-refer na sa person or nature according sa grammatical rule. Kristo. Ako nabutan na Kristo mo na itong Christ. Second level person na. ang question ba is according to grammatical rules sa mga provided sentence, ang he, pronounce mo na, asa nag-refer sa person o sa nature. Pwede sa sakyan ka person. Second level person. So, lagi. So, what Second level person, no? So, kung second divine person guy, nag-refer na sa second divine person. So, kanina, nigawat sa kamatayon, ang divine person na ito. Ang siya pangutana yun. Ang Diyos ng person na ito, nigawat sa kamatayon. Kailangan sa he accepted through. Kubat. Ang second level person, suma sa dugma, page 36. Kaya sa kagising ng Catholic Church, number 525. God, eternal. So, eternal, dili kamatay siya. Ako talaga. Eternal man. Ikarap tayo yung remain eternal, divine person. Akong talaga, Brad, kay I will answer you using your statement. akong talaga, Brad, kay matag kasi mong sa CCC, ay kung sa CCC, sakto ko ba mga paragraph, kaya sayap na eh. He accepted through death man. Iniangkon sa ganako, na kaning he is the divine person. Wow. Person man din eh, divine person. So ang person di ay ang nidawat sa kamatayon dili ang yung paunang ginaya. Kung what ibabasa sa kagising ng Catholic Church, libro nga, the divine person died, experienced it, literal. So, Kaya mo nang giangkon niyo. Minasa, I will answer you using your statement kanya sa akong crucifix amin. Why ebidensya, brother, why day? Na literal yun, divine person experienced it, literal. Kamay nito bago na? So, okay. ang sumbalik ang tubag ng sa imong statement. Ako may klaro ko din. Men, naingon bang ka nga kaning he persona man eh. Oo. Di ba? So, kung persona ning he, ang Diyos ng persona din idawat sa kamatayon. Accepted through death man. May yun, he. Ingon ni, angkon ka na ko karon. Mato na na, video ba? Di ba ni, angkon ka nga ning he, person eh, dili nature. Wa magpasabot nga ni Uncle kong he, person para tugutan lang ka na ko, kaya di mo kamunod Kristo na. Karon, divine person is always alive, kaya eternal man, died in his human nature. So, sayop niya siya. Kaning he accepted through death. Kaya kung he accepted through Babag, death, ang nakasayo, kung imo nung ingnon divine person, literal, died. pero niangkon man ka nga kaning he, person Siya eh, like subject. May problema na. accepted through death man. Siya Siya subject ni siya. dawat. Siya ni dawat. Pero i-attribute na niya. Sa Bisaya Ipahid na Brad. Matod pa sa 466 sa Katekismo ng Catholic Church, iya lang i-attribute sa divine person. Pero wala man digamit ang attribute man. Ipahid lang. Ang Wala, gigamit man, ipahid lang. well pa ba tayo? Ang gigamit din accepted man. Di man Asa mo attribute. ba sa dugma? Kato eh, kato yung gihatag Asa grabe. nabita? He accepted through death. Basta, sa kamungutan na. Kato yung gusto dito. Wala ko mo sulti na. Oh, Si Sisi, naingon tuyok ko. na ka. Nara ko sa first Gupiyam question. na Di ka. ba? Ako bitan, gupiyam ko sa ko. Ako ah. Mano dira sa Oh. 6 ito. O, sa pagkutan na. Huwag na bukat eh. Hindi lang natin na ito. Lahat. Kaning hypostatic union, bro. Substantial unity, accidental unity. Pero substantial nga ako. Hindi. Ang truman, ang trugan. Gahiusa, pero wala ko sa So, kung sa may implication of substantial unity, ang duha ka nature diya sa person. Ako ba naikuha niya kaning sa ka persona niya. Duha ka kiniya. Put human na divine. So, kung sa implication? Mr. Monitor, the question of Brad Audi is misleading. I'm not affirmative. According to the art argumentation and debate,
The negative, no responsibility at all. Huwag ko magpabarog. Igor kung di ko basing pabarog. Siya moderator, may anak siya nga dili ang different person mamatay. Diba? Tapos ang gisundan. Oh, dili Pinaagi sa nature, sa substantial, sa union sa nature. Dari question. Sa type of religion. So ako may klaro kung di mo siya matuwa nga different person namatay. So ako klaro ko sa gituwa niya. Ang type of union ba, substantial union or accidental union? Consider the like question. Di, ano may rules of with Mr. Monitor kayo. Negative ang gawin. Dibati mo ni. Ingon diri nga, the negative case, no responsibility sa wag ko yun, di ko ako magbabarog. Ngara, ang basahan na negative assumes no responsibility at all. Wala ko di na responsibility na rin. Ayag tubag. O tubag o limit, pero di ko mong kuha na. Di ba marunong yun siya? Hindi ko siya ay ano dito. What contradiction to? Nakoy right ng contradiction nimo. Ang contradiction kay ni pa barang hindi siya madili. Wa ko magbabarog. Diba? Ako sabi mo pagtumba ray. Ha? Ako Di cross examine ko nimo. Di cross examine ko nimo. Dari question. Dari question na lang diba? Alikay na lang sige. Lain na lang ako pangutanan niya. Di kay mo may kamaturan. Walaon. Kaya mato sa pa lagi. Ang contradiction ko. Kaya ko right mo contradiction. Sa may sige. logic nila. Sige. Ang ayang ko ano kay dili di ba person. Yung ang pagkatao na to ni Kristo namatay dili ang divine person mato diya. Uno, nangutala ko niya if substantial unity ba ang hypostatic union or accidental unity. Implication na siya di barugan dira kung namatay ba. Tubag ka na ko. So muna proceed ko sa question. So next question, what's the implication of substantial unity in relation to the person being has two nature or cooperation? Ano pa utana? Iya. Isip negative side brad. Di ko ba presentara na ask me what I said. Wag mo presentara yung statement. Pwede ito magabudi dili sad guys. Amo ko balao sa rules of debate. Counter objection moderator. Yan na sige siya tuwan nako nga ang kana lagi yung nature din ibigay. Pang tana. Speaker mo na. Okay, ni counter objection to. Wala valid ako. Wala yung tana. Ano ka tubag? Kinani pa barog nga. Kuy bago ni mo nga. So ikadua. Namatang divine person. Okay, lain na lang eh. Yung tubagan na. Sige, tubagan na lang. Now, since na naman nga di ang divine person, human nature namatay. Naroon ako brad. Ano mo bro kanan brad? Mo sa nang gipahayag ganin. Ano bro kanan? Ano bro kanan? Inisip ang human nature raw dili inisip Uy na sa nature. Mr. Monitor. Dili ko affirmative na pabarog ko namatay ang pagkatao. Sa cross examine man eh. Oo. Unsa ba di ko naman dai? Unya, Unsa lang? ipalugwa nga sakto na imo. Mo na. Ako mo tumba ko budak ko yung statement. Wala kay. O mga question ko nimo. Oo, wala na. Unsa ba ka? Ako bukutan na nan. Wala nang go. Di ba? According nimo. Klaro sa ko kay let's say taka. Diba? Klaro sa ko. According nimo, dili maka ang divine person kundi ang human nature ra. Ano na bro? Sakto na bro? Human nature ra namatay. Tubag. Oh, Kung nang katulong magtubag 1 minute Mr. sige. Monitor. Ano namatay matod ba ni Bishop Moro kapag tao namatay? Pagkatao, kuno pido 3 18. Pero being God join his humanity but in the result na damage. Permanente kaya mga hypostatic union. So klaro na ko bro. Katong pagkatao, nature to person. Yung monitor ko rin sunday na. Nature to. Sige. Butana ba klaro Sunod ka obvious pa, mo butana. na ano. Sunod Klaro ka, naman yung monitor Kasi butana ba. kasi hindi mo understand. Yeah, deceiving question na. Sige. Sunod ka pangutana. Sunod ka tubag. Dira sa imong context imong nature ra, basig wala ra kita ding tubag. Oh. Is it possible for nature to be a subject? Ang nature subject ang subject mo nang kuwag yun. Pwede sa subject sa kining sa pulong sa Diyos sa 1 Pedro 3:18 kay. Yung sa 1 Pedro 3:18 pagkatao may namatay human nature man. So sa Biblia mo subject siya. Wala rin sa katekismo ng Catholic Church ang divine person may subject. Sige. Sunod ka pangutana. Oh, so ano to ba? Kinsa ang suposito matod sa simbahan? Person nature. Wah. Siya may mga kanya. Sige, ni-mention man ang simbahan o suposito. Even mga scholar ni-mention ang suposito in Yapo, relation ba? to the incarnation. Kasi ni-experience, kasi ni-hataw. Oh, lagi. Subject Sa kasi. John 1:14, Kasi subject internet na. with ang second divine person. Kaya Kristo. ako klaro na ko. Yeah. Ako klaro akong question brad. Maklaro na to. Ang subject according sa simbahan mo nang suposito. Suposito mo na yung subject. Now, ang suposito Premise mo na. mo premise na ko. Premise na. Question na na. Kinsa ang suposito matod sa simbahan? Person or nature?
subject. Suma sa CCC, yung na ikadinayin ko, divine person mo yung subject. Wala ko. So, basta ba Divine person ko yung subject niya. So, if siya ang subject sa operation, Sa 468, sa CCC, araw ano. okay. Kung siya ang subject, Wari ka basahan. kung siya ang subject sa operation sa nature, so siya ang react sa operation sa nature. Kabag. Itawag sa Latin o actionis son personarum. Action belong to the person, not to the nature. Muna siya. Oh. Pero wa magpasabot nga namatay ang divine person. Kaya bisag, kung doon magbasa ang kapigisip ng Catholic Church, wa kay mabasa ng divine person experience dit. Subas tubag mo kaginiya sa akong Krislamin, na ikaw man niyang doon, walay mabasa ba why di divine person died experience literal ba? Ora gyapon. Kabalo gyapon. Yan naman, basta kayo mag-ikwadra nga. So, ang person di ay, ang subject sa Proper subject siya. proper subject. Oo, problema na. So, dili siya ang Hindi ko na-experience. subang depende rin mo tubag. So, dili siya ang na-experience sa kamatayon. Ang Proper subject siya, kung dili siya ang experience sa kamatayon. dili siya na experience sa kamatayon. Yeah, ito bago na. Ang experience sa kamatayon mo ang ining itong imong giuyunan kaniya separation body and soul ba pagkatao. Kaya sa unong video 3:18, proper subject sa dito, ang subject ang nature dito sa Biblia, unong video 3:18 pagkatao ni Kristo namatay. Pero ari kas katekism of the Catholic Church 4:16, ang proper subject ang divine person. Duha. So ang correct statement ana, the divine person is always alive, died in his human nature. What is correct statement? So bag, Atong balik ko wala rin ka yung hibaw statement. ana dia. The divine person is Always always alive. alive, Eternal died man. in his human nature. Oh. Kaning he is kinsa man ni nature person. In his human nature. Siya ang pagkatao. So siya gid ay ang na-experience og bulag sa Ang lawas sa pagkatao. kalag siya pagkatao. Pagkatao may namatay parang gulag gawas o galat. Ang imong statement brad in his human nature. Naa siya tay tag-iya na in his man. Wa man sila nga the human nature experience separation body and soul. Kana man in his. Ayaw usbang statement sa. Oh, lagi. Imo mo usbon. Ito ba giuyunan na kanako ng subject. Ang matawag sa subject ang human nature sa Biblia. Wa kay sumpa ka na. Objection mo dito. Objection mo dito. Igamit siya og statement nga in his man. So naa subject dili day ang nature. Kaya ang nature ba na the human nature died. The human nature experience. Kada naman in his human nature na experience siya matod niya. So kinsa man ang in his kanang his sila. So kinsa man nature person in his. Tubag ni ka kanina nako nga ang proper subject ng divine person. Gitubag na kanako wag kang mamati. Ka mga pabor ko. Ang divine person proper subject or sa kategismo ng Catholic Church. Klaro na. Wari ka kabasa na de. Mulaban tanin mo unya wa ka bukod nila. Klaro na. Ako masaw. Oh. Mulaban na si mong ipabarok. Aying kanina ta uban ni di mo gamit ini pero ako gamit kumitong na to ni kay o man ay naman na sa simbahan yo depende lang sa interpret sa uban. Mo ni di rin naglali sa mga Catholic defenders gaday literal. Mo na tinuod yo. So, nakinang ka mausap na sa kontrata sa nala. Thus everything in Christ's human nature is to be attributed to the divine person and its proper subject. Sino ang anak? Huwag ka kabasa, kituluan di ka, para mulaban na sa mong argumento, proper subject and divine person. May mungutan na pa ka nang kasi subject dito. Sa mga kituluan pa ka nang kong gini. Huwag ka po kakapabarog sa mong ipabarog. Sunod pangutana, sunod na tubag. Sige, kani brad dawat ya di brad nga statement brad. If anyone question. If anyone in confessing the suffering of the flesh ascribe this also to the word of God as to the flesh in which he appeared and does not distinguish the dignity of the natures, let him be anathema. Dawat na din. Oh, sinutan ko kundi dawat sa Dawat na. sa karoon premise sa ang imong hagod mo basa ka nya sa ka mangutana nga kuan Statement man ni sa Sacredness Council. Dawat na. sa mga kuan ang Ano lagi? Wala. Minaw. Ang isa lang, if anyone in confessing the suffering of the flesh ascribe this also to the word of God. Basta ba diri ba nga? Ang pag-antos daw sa lawas, i-ascribe nimo dito sa word of God. I-anathema da kuno. Sakto na din. ang ibutan nga in the flesh na kanto siyang lawas sa pereng sa Diyos sa cross amatay si Kristo
ang correct statement ana Pero dapat ba statement ba sa council? Di na makubos kay kay mo ta na imong ako imong pag-type niya. Di mo na libro yung mabasa. Di mo na libro yung mabasa. Sige, so i-edit mo na. Kasi edit. Dugma. Awa sa council of Ephesus. Wala ko. Nya. Gisulti diri, if anyone in confessing the suffering of the flesh ascribe this also to the word of God as to the flesh in which he appeared, and does not distinguish the natures, let him be anathema. Ang council ba mo kanang Wala mo na ulitin si Muntima gani. Wa ko na nagbabasa si Muntima. ang gisulti, di mo to bago yung sa unay. Ang gisulti, bisayon ako, masige kasabot Dili, wala mo na sima imong ipabaro. Ang sa maka, ang gisulti diri, kung kinsay mo sulti, confess. Bisay mo confess, bro. Bisay mo, tinuod, o bisay mo, pisal, ang kaning pag-anto sa lawas, ato niya siya i-anto sa word of God. Okay, does not distinguish the dignity of the natures, let him be anathema. Anathema da kuno ang tao, na mo na ito nga, ang word of Mr. God Rito, ay antos. unang suwat diya siya magibasa nga ang iyang topic na divine person experience literal. Silutan yun. Hindi mo dawat na. Wa man basis di man niya. Naman diri ang word of Di God. man mo na din suwat di man ba? Divine person Kasi dai. man yung word of God, pero sunod eh. Ulong sa Dios man na. Look, Word of God nga. Word of God nga. Ulong sa Dios. Last question. Dili na to. Ang di man mo Likay. ipabarog mo di mo wa kabarog imong giang kun bili na nga. So walay mo basa. So may debatiho na to ana. Brad ko to natubad na ko. Wala eh. Last question. Imong tubag kayo. Kapo kayo. Natubad. Oh. Ay, naku. Kani. Do you believe na ang namatay kay ang tao nga Kristo, man Christ, not the Son of God, divine person? Christ did on the cross. Do you believe? Kristo na yung mention Oo, nila. kato. Sa akong tubag, Christ did on the cross. The man Christ na kumparada ko na namatay, dili ang Son of God. Kami na, dito ba? Kumingon ko nga suma sa 1.3 sa dugma, kapag katao laman ni Kristo namatay, usa ka na ni Suryos. Kung saktong tubag na, sa 184 sa dugma, Christ did on the cross. Si Kristo namatay dyan. So 184 sa punabinta sa dugma. Muna correct Pero statement. dito yung director, ako bangutan ng good categorical. Do Ano you sa- believe? Ito ko baka ani. Yes or no, mana. So I need to qualify man, sir. But before ka mo-qualify, state sa kung yes or no, wala. Last question na. Pero dugma Ano nga ba na rules ka argumentation before ka mo qualify naka yes or no? Yeah. So mo na nga, akong question dire categorical man, do you believe ito o baka ang namatay tao nga Kristo dili ang Diyos ng persona or Son of God? Ito ba kay si Kristo namatay sa cross? Yes, Serious sir. ko ko na. Si Kristo namatay oh. Yes, Kristo namatay. Si Kristo, yes ha, yes. Kristo kanadang mysterious pagto. Si Kristo namatay. Si Kristo nabanaw. Si Kristo mabalik. Wa mo gamit ang divine person namatay. Wa mo gamit ang Oh, last question. last ko. Last na mo ako na ito to. Kunin ko sa. Pakapin ma. Ano ba ikaw? Kanya itong gidibatiha. Last question. Diba? Kanya itong gidibatiha. Isip ka kung atag na po litra por litra. Atong gidibatiha. Ontological status sa divine person or semantic sa statement. Ang divine person atong dibatihan. Divine person topic. Sumas di man. Ontological status ba sa divine person or semantic sa statement? Kung sakto ba niya yung statement? Ako na yung paraphrase mo klaro. Kaya sa pagtima rin. Para maklaro. Okay. Yeah, balik ko na. Ang akong kanatong gidibatihan. Kasi mapagkita litra por litra. Ang gidibatihan. Ang pagka-insakto ba sa statement or ang ontological status sa divine person in relation to experiencing death. Kapag sa proposition nga na ito, may mong ipabarog na divine person experience with literal. Mo man debate man mo ni mong ipabarog sa subject matter. So dihan napita ang statement, correct statement. So ang correct statement Oh. natin yung dili ang ontological status. Oh. Correct statement. Napa? Wala bata na. Bata. Kaya pa sa pagana do. 5 minutes. Ako ah. Ako dili. Ay last ano? Last na. Gati ko. Ang sugot ka. Ikaw lang. 5 minutes ha? 3 minutes. Ha? Ano recognize mo ko ba niya? Tapat ko sa rin ko ba niya? Tapat mo. Andrew? Ali. Ali, Andrew. Man pa. Kay Sunan. Nga na dede. Iya ka to ba?
Salamat kayo, Brad Ode, sa kalago, sa katoliko nga gaday literal, si Brad Mako Mangyaw, ug si kani siya Sam. Sam. Kani siya ba? Andrew. Alejandro. Yung siya karong kita mo iway dito. So, ako isip negative side. Iguba ako sa pahayag sa affirmative. If the premise is negative, meaning the conclusion is negative. So, ang iyang tima, among gisabutan na sa messenger, na divine person experience it literal. Ngunit tima, ang statement ang gihatag. Suma sa primerong cross-examine ako, nga, kini opinion na ba ni mo ni Brad Udi? Ato parang GQ Udi may pronounce na ba di ba ito? Udi. Ha? Udi rin na. Unique tayo nga naman. Udi. Nga, di opinion sa dili opinion. Nagyod sa gibisanan sa mga libro sa simbahan. Karon unsa mang libro sa simbahan na nakaatag mo sa dugma, ay mo subang sa dugma di mga Katoliko. Na divine person experience literal siya. Walay mabasa, Brad Wade. So walay mabasa. Mao na nga, kung walay mabasa, kay mao naman ay issue na to. Nga, ang critical point ini, mao naman na siya. Matod pa sa argumentation ng debate nga, kung ang gilantugian na to, mao nga ang issue, niwa ka kapresentar, sa pamay debatihan ng humana naman na dayon. Kay angkon sa walay mabasa, wam sa documentary evidence. So, ato masahon rin sa argumentasyon ng debate para maklaro ginato mga kingsunan kay kuha na ba da, oras sa kapas na mga kingsunan. So, dahil ang critical point atong gipugnet kay mo man ay issue mga kingsunan. So, wala matubag ang ko ni Brad Ode nga walay mabasa sa CCC, sa dugma, ug sa ubang libro sa simbahan na ang iyang proposisyon, divine person experience that literal. Mingo ka literal, litra po literal gina. Atong basahon ang 115 sa 116 sa Catechism of the Catholic Church na kung literal atong tanawon rin sa 116 mga kingsunan. The literal sense is the meaning conveyed by the word of the scriptures uncovered by exegesis. Sa ito pa, klaro ko, scriptures are based on literal. Literal. Sa Lucas 9:22 sa gigamit ni Ode, mabasa ba dito ang divine person experience literal? Sa naa ko no, yung pagbasa wa di ay literal sense o literal sa based on scriptures sa Catechism of the Catholic Church. So kung meaning sa literal. Sa ito ba, wa sa ebidensya kapag kita, unya unsa may angay tumbahon ako nga yang ko naman yung wala na mabasa. Wa ebidensya, ako sa yung isunda pangutana. Asa may tuhuan to, mabasa o di mabasa? O muna, ilisod kayo na. Muna nga, nya, atong sundan yung pamahayag mga kingsuna. 2 minutes already. Itong proper subject, balik-balik siya, murag wa siya kakuha din sa punto ba, sa yung pabarog. Wa siya kasabot sa proper subject. Ako sa gitabangan sa libro sa Catechism of the Catholic Church nga diya sa 4 section sa Catechism. Proper subject yun. Unang divine person. Unya mabasa ba diyang proper subject dahil literal? Mo ang divine person? Why mabasa? Wa. Unya, wa di kasabot sa maong panagbangi sa kining God literal versus God ganatay. Wa magakuha si Audi, tingali. Kay ato lang tanawon nga umingon ang Sibri Sibo nga pagkatao ra namatay ni Kristo, ni serious na sa 1:43 sa dugma. Bawo ka na. Pero ang explikara na namatay ang pagkatao, being God joined his humanity, but did not dissolve and damage without ceasing to be God. Asa mabasa? Catechism of the Catholic Church 469. Atong masahon. 649, 469. Padara. 469. The Church thus confesses that Jesus is inseparable through God and through man. He is truly the Son of God, who without ceasing to be God. Wa mawain ang pagka-Diyos. Sama sa bula ba? Ang bula, ginansangan, nanudan ang panit sa bula, pero ang hangin, wa mo siya. So, permanente gyapon ang itawag o hypostatic union of Christ.
ang nakalahi nilang uday gud masabot na to nga kani ilang hypostatic union na mix ni mix. Ano man? Sino kang namatay ang pagkatao, namatay sa divine person? Sa 147 sa dogma, klaro kayo mga kigsunan nga unmixed ha. Muna'y kasagaran sa mga safety gada literal nga duhoy namatay nila ang divine person ng human nature at umusahon ang 147 sa dogma. 1 minute na The teaching of the church in the hypostatic union, each of the two natures of Christ continues uninferred and transformed and mixed with the other. Wa na makamix, nakiusa pero wa makasambog. Pero ilang mga pamahayag statement na, mix mo na nga, nahirada sila may klarong iris. Matubang Renal Vidal, ano nudlo, na namatay ang pagkatao, dungan ang pagka-Diyos. Dakong irihe, dakong yung dokumentory. Cardinal Vidal, pirma sa 1907 resolution Tagum Davao City. 30 Adam seconds. Bradshaw, muni ang ubang mingon nga yusab sa ilang tong died catechesis, sayop na. Muna nga, nagtuo ko si Ode, Galago, ang magdala og kining nagtarok og batong batilis nga likon kayo. Kay magdala og buloser ng luaron. Pero di ay, kutsara ra kong ida kay gaan kayo. Ihana pa kani, gilampur na sa balod sa kamatoran, natumba sa dakong tarungan. Wa ka paparog, kay giangko niya, way mabasa bread away de. Akong profesyon. Time. Maing hapon. Oh, mga brother Whitey. Ako rin. Sabot na. 5 minutes, sige. Okay. Andre, isulti mo siya no nga, wala yung mabasa ako no, nga bisang asa nga libro nga proposition. Pero mangyawayan man diri, dili man ang statement, di ang semantic, ontological status man sa divine person, kung namatay ba ang divine person o wala. Muna nga, nipahayag ko diri nga, divine person, kaning person, divine logos, divine word. Kasi nangita siya na ko nga, napay mabasa nga divine person or son of man kay divine person na, it's the same person. It's like, lahi lang ang description. Naghihata ang definition. Ano ba? Ang description sa person, lahi siya ang pag-describe. But mauro ng persona, isa ba good? Nakikidebate si EYD na ko. Nga, nay, mga nabudra. Asa mabasa ang roaming debater nakikidebate? Diba? So, na, wala nakikidebate si roaming debater ni Udi. Pero si EYD nakikidebate. Mauro man ang persona akong mauro ang persona, gilahi na siya. One, describe. Now, yun siya nga, na-mix na kuno ang nature. Matod niya kay apel na kuno ang divine person. First of all, wala miningon na mix ang duha ka nature. Wala mixing, it's still in union. Union gyud na siya even though union siya dira sa usa ka persona. That's why matug bitaw St. Thomas Aquinas gives us a communication of idioms para makaibaw ta kung nga unsa na to pag-apply ang properties sa duha ka nature dira sa one person. No. Ang atong ang simbahan nato ni sulti dira sa kuan nato nga sa Council of Trent nga a soul person usa ra ka persona nga sara a substantial unification. In other words, ang human nature naa dira sa divine person nga Christ is not the bearer of God but is God or is God really. Ubot pasabot ba nga wala ra nagpasaan si Kristo wala nagpasaan si Kristo sa Ginoo kundi ang Ginoo gito naglakaw-lakaw. Nga mo tawag sa substantial 2 union. minutes. Mutana ko niya kung substantial union daw ko no. So agree siya nako. Unya, nangutana po ko niya, do you believe nga namatay kay ang tao nga Kristo and not the Son of God? Tubag siya, yes. But gi-condemn ni sa simbahan, timaw ni ang statement ni Nestorius. Kung sa tubag sa simbahan, it is the divine logos who suffered in the flesh. So siya, ni-agree siya ni Nestorius nga ang man Christ din ang namatay, dili ang Son of God. So, mana, gisulti diri nga, diri sa Catechism of the Council of Trent, Christ was really buried. Gisulti diri nga, we also say with the strictest truth that God died. Tinuod dito ang Ginoo matay. Dili ra nga nagduwa ra to siya. Di ba? Sa Catechism, nana siya 1 nga. minute. Ha? 1 minute. So 1 minute, nana siya nga. Nana bagay ang Catechism sa section sa Christ died freely. Christ the Lord to have died when He Himself decreed to die. Siya rin according sa itong Catechism, siya rin nagbuot kung magpakamatay siya. At saka i-decree din sa Ginoo na magpakamatay siya. Not only His death, but also His time and place were ordained by Him. Siya mo din nagbuot, asa siya matao, karon siya matao, asa sa dapit matao, unsa nga adlaw siya, unsa nga time, unsa pa maagi nga patiyon siya. It was His own will. Matod ba sa Isaiah, it was His own will. 30 seconds. So mo na nga, wala dyan ko nga nabungkag yun niya
ang akong statement kay nagpabarog gyapon nga the divine person experienced death according sa mga FCD katekisim dara mo gipanglabay sa propositions nako but wala gyud siya nihatag nako wala po niya tubagi ang mga ipanglabay nilang Father Joseph White sa mga theology for beginners ni kuan so man nag-remain gyapon nagpabarog akong baruganan nga the divine person experienced death. Salamat. Okay. Wala na. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. So live ta diri sa Plaza Opon, Lapu-Lapu City, kilid sa Berhin sa Rigla. So daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw sa debate lang Brad Whitey ug Brad Odi. What about Oh. Adili sa programa. Live pa na.